share sa Hey mga yo, what's kapatid. up mga paps? So karon na nako karon sa Davao. Ya, kauban ako si Sir Edwin. Shout out sa iyo, Sir Edwin. Siya day ako ang Tour guide. tour guide. Ihatod ko niya og asa ko mo kuan. Wato. Okay mga guys. Oh, tara tara. So magsakay mi sa iyahang Sir Edwin, unsa man imong kuan? Rider. Oh, so Rider 150. man atong gamiton sa pag tour guide nami karon sa Davao. Asa ni dapita sa Davao, sir? Terminal. Okay. Hello mga guys. Hi guys! Shout out sa inyo. So manidri Monin terminal sa kuan, sir, no? Ekulan Terminal. Ecoland. Mane, Ecoland Terminal. Oh, shout out ni mga tao sa Ecoland Terminal, oh. So di Yan, Casey. so di na tag magdugay mga paps, mo biyahe na may. Adto may karon sa Mandog. Terminal ha. Vlog! Joke no. Welcome. Mga brother sa terminal. Mga motorista. Ah, oo. Mga paps. Kita mo na paps, oh. Unsay tawagan na, Sir Edwin? Sa office ni Inday Sara Duterte Aw. sa Buniang. Office. Wala siya paps, ang office ni Sara Duterte. Nagig mga statue. Agila. Uy. Wala siya paps, Agila. Sa may kuan diha. Yang state sa atong president, vice president, So muna siya ang Davao paps. City Hall of Davao. Sa lugar sa Davao, wa jud ko kaila. Pero may mga juga na i-shout out kang Sir Edwin. Kaya maoy atong nahimo nga tour guide sa diri sa Davao. Wala na diri sa Mandog Road sa second floor. So dara diha sa taas. Okay. Tara. Tara. Okay. Na guys. So ako ni sa last nga. Last office. So muna siya paps. Muna ito aton Paldix Real Estate. Yan lang. Hindi masaad. Raymond Didog Sale, sir. Tapos, meron siya kapapis.
Mana siya ma'am kanina? Oh, sir. Ang next nga paabutan na lang nimo ani sir kay ang katong title nga mugawas na baylat na jud kay on process pa man ang blocking ani sa baylat. So inay mugawas na to ihatag to namo sa imuha. Unya ang area pod after magkuha naman may mga siguro next hopefully next dili mabtan next year i-turn over na po namo sa imuha ang ang katong lot kay ang lot ni mo ron sir kay kuan pa man sagbot pa man good wala pa namo na develop ba so i-develop pa namo na hopefully di maabtan next year niya after mamuhonan mo na manawag na pud mi sa imuha balik kay para turn over sa imuha pwede na mo siya i-fence pwede na pud nimo siya tukuran unsay gusto nimo buhaton niya karon mo ni siya ang presyo sir pwede ka magpahimo og second deed of sale which is mugamay ang price niya para malesen ang imong bayron nun transfer sa gikan sa company name nga title padung sa imuha kay para gamay na lang imong bayron sa total gain tax or uban nga expenses para pa-transfer nya mo ni yung particular lot number 3 block number 1 nya mo lang man isa sir ang nakapaloob sa deed of sale nimo tapos notaryado na po siya sa attorney tapos na po i-copy si attorney ani. Walang man sir. Kani mo ni mong witness karon si sir, yeah, tapos si Jonah. Tapos mo ni ang one owner sir. Mao na to siya Pops na adto na nako ang tuyo sa Davao City. So karon kay padong na ko sa nabunturan. Pero usa sa kung moadto sa nabunturan mamalit sa tao pasalubong para sa nagpaabot sa balay. Tara. Guys, So mo ni siya palit kog durian. Ya mo ni mangustin. datay mangustin. Gikan Davao jud sa lubong. Pumilo. Ay pumilo. Ya Hinog. mangustin mo ni hinog. Yes. Okay. So human naman tagpalit sa mga pasalubong Pops. Maniud to sa anta. Sir, ang sa'yo buha, sir. Ma'am, kani ako, mama. Kani ako. Bangus. So na human namig kaon Pops kauban ni Sir Edwin o iyang kauban niya pagkahuman ana kay gihatod na ko nila sa terminal sa bus aron padulong sa nabunturan. Ilong nga ako kala nga mani. Okay. Ilong nga ako mani nga lang ya mani. Tubig wala tubig. Hago kayo sa biyahe Pops. So balik 24 hours na ako ni biyahe kay gahapon alas 11 ni biyahe ko Hilongos to Lipata. So ni biyahe ko alas 11 sa Hilongos nya napod ko sa Lipata mga alas 4. So alas 5 ni larga ang ferryboat nya niabot na pod sa Surigao alas 7 ni abot sa Surigao ang ferryboat nya Surigao to diri ana pod Surigao to Nabunturan mga Pops kay gidagan po og mga 10 hours papalit ra tanang kuan kanang lanay o bakman balik 50-50. Nagnagikan sa Tagum City, Barangay Bukal, Nabunturan. So kanang Barangay Bukal Pops, mao na isulod sa mainit.
Usa ta mo agi sa bukal, mo agi sa tagmainit. So mainit ra ta kutob. Kung nag-enjoy ka sa kong channel Paps, please hit the subscribe button and notification bell para permi kang updated sa akong mga bagong videos. Thanks for watching.